Higpit nga gidili ang pagdala og backpack sa sulod sa Basilica Minore del Santo Niño. Busa mitanyag karon ang Barangay Santo Niño nga sila ang mubantay sa mga bagahe sa mga deboto pinaagi sa ilang gimuntar nga bilin center. Ani ang report ni Alan Domingo. Naabtanamo si Helen Espinosa uban sa iyang anak nga nagbilin siyang backpack ngadto sa Barangay Hall sa Barangay Santo Niño. Sanglit dili man makasud sa Basilica ang backpack ug gikinahanglan man niya nga motambong sa misa novena. Alang kang Helen dako gikatabang sa sama niyang deboto nga adunay kabinlan sa mga butang ilabi na kadto mga dumuduong nga mosimba sa Basilica. Dili man mi kasud, so gibili na mo diri septi diri. Ikaupat na kini katuig nga gipsagdahan sa barangay diin nahimutang usab ang Basilica isip serbisyo ngadto sa mga deboto aron dili mausik ang panahon sa pag-anhi sa sugbo unya di makasod sa simbahan tungod lang sa bagahe. Dunay nakadestino nga mga barangay tanod nga magsiguro sa mga butang nga gibilin kanila og bukas sila 24 oras. Mahimo ra gyud sila mo drop by, mo bilin sa ilang mga butang nganhi sa atong barangay hall. Anyway, ang atong barangay hall sa yun raman ang location, it's between Basilica and Cathedral. So dali ra gyud makit-an ang atong barangay hall. Samtang ipaniguro sa Barangay Santo Niño nga mapatuman ang kahapsa ug kalinaw sa ilahang barangay, pinaagi sa kapulisan ug sa mga barangay frontliners. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.